Nini higayon na walay kambyo nga gipangayo ang China kanato. Mao nga naglibog ko unsay objective ni Gibo. Ilabi na nga ang China iyang giakusar nga adunay expansionist nga katuyuan. Nining pila ka tuig nga lahi na ang atong diplomatikanhong relasyon sa China. Mikunhod sa 52.4 na ang pagkanaog sa foreign direct investment. Unya ang nakaapan kay dako ang atong importasyon gikan sa China. Higala, kumusta? Atong naisgutan ni atong miagi ang presensya sa mga US military bases sa Pilipinas ug ang agreement sa military cooperation sa Japan nga karon mihadla sa kalinaw dinhing dapita sa Asia. Ug ang klarong pagpabor sa kagamhanan ni Aquino kaniadto nga andam kita nga makigharong sa China tungod kinaa kanato ang Amerika. Ang kaniadto nga opinyon nga dili kini mo sangko sa armadong panagsangka nahimo ng usa ka dakong posibilidad. Pananglit, ang nasud sa Iran na kung hunahunahon walay security threat kanang lasura sa Amerika apan gigyera sa Amerika, apil na ang Israel tungod sa rekursos niya ng lugar nga karon mihatag na og dakong kadaot sa mga ekonomiya sa tibuok kalibutan. Akong tagaan og sentro mao ang posisyon sa kagamhanan karon ni Bongbong Marcos nga gida ni Secretary of Defense Gibo Teodoro. Ang iyang mga aksyon karon panahona ilabi na niadtong mi-offer ang China og pagtabang sa Pilipinas nga mga fertilizers ug lana, iya katong gibaliwala, inay mihimo pa siyang pagpamulong nga dili angay saligan ang China. Sa tan-aw nako, kabahin kini sa iyang commitment dihang gibisita siya sa Secretary of National Defense sa Amerika dinhi sa Pilipinas. Di palang dugay. Wala ako'y supak nga magpabilin si Gibo nga magbandera sa iyang pagka-pro-Amerikano. Apan wala huna-hunaa nga naa sa krisis ang Pilipinas karon ug ang mga hinabang nga angay tagaag pasalamat bisag magduda kag unsay tumong wala nato tagaig pagtagan. Nini higayon na walay kambyo nga gipangayo ang China kanato. Mao nga naglibog ko unsay objective ni Gibo gawas nga ipakita niya nga andam ang Pilipinas nga makigbugno sa China. Ang embahada sa China naghulagway ni Gibo nga usa ka provocateur. Ilabi na nga ang China iyang giakusar nga adunay expansionist nga katuyuan. Iya pang gidepensahan ang joint military drills ug ang live fire exercises sa missile system sa Amerika nga klarong nagtumong paingon sa China ang balinis. Di nimo masabtan kay kung si BBM ang moistorya, amli man ang gobyerno sa diplomatikanhon nga paagi og pagpakigdialogo. Apan si Gibo lahi man ang gipanghimo. Pananglit atong gipakita nga mas mopabor kita sa Code of Conduct sa question sa South China Sea. Apan sa pika si Gibo nakipag-alyansa sa Japan ug sa US. Kinsang interes magyud ang gipaboran sa kagamanan sa Pilipinas karon. Angay natong hunahunahon nga dili lamang kini bahin sa geopolitics apan naa kini sa economic dimension. Nining pila ka tuig nga lahi na ang atong diplomatikanhong relasyon sa China. Mikunhod sa 52.4 na ang pagkanaog sa foreign direct investments kung pagkunhod sa misulod nga kapital nganhi sa Pilipinas. Ang foreign direct investment gikan sa China naa na lang sa 0.27% sa kinatibuk ang kapital nga misulod sa Pilipinas. Layo na kayo kini sa kaniadtong investment sa China nga moabot og 12% niadtong 2019. Sa patigayon pananglit, walang ipadayon sa China ang rail projects din sa Mindanao na nagpakita nga andam sila mogamit sa economic pressure ang China kung gikinahanglan. Sa esensya, ang pulisiya ni Gibo Teodoro wala lamang mikiling ngadto sa US apan mas naa sa komprontasyon nga posisyon. Samtang ang Manila kunuhay moingon nga abli sa malinawon nga dialogo. Apan ang gipakita ni Gibo mohatag sa konklusyon nga ang Pilipinas dili neutral kun dili usa ka matuod nga kaaway o kabahin sa plano sa Amerika nga libutan ang China sa military base sa Estados Unidos. Sa gingon ko na dakog epekto ngadto sa atong ekonomiya gawas nga mikunhod ang foreign direct investments gikan sa China. Resulta, wala makahimo og dugang trabaho ngadto sa katawhan. Duna pa, ang Subic Clark Railway nga funded unta
og $6.2 billion sa China. Gi-withdraw na ang Mindanao Railway Project nga wala butangi og pundo sa gobyerno. Nga ang iyang counterpart gihunong na sa China. Wala na ta makahibaw kung unsay mahitabo niya na. Doon na pa'y hungihong nga ang counterpart unta nato kuno sa railway project sa Mindanao sa 2026 budget gibalhin na sa unprogrammed funds sa gobyerno. Unya ang nakaapan kay dako ang atong importasyon gikan sa China. Ang nakasamot ni ini tungod kay misugot ang Pilipinas nga mag-rotate ang mga sundalo sa Amerika nga mao ang mag-operate niya ng mga missile sa Luzon nga gibutang sa atong nasod. Pasayloa kay wa nagyug ko kasabot asa paingon ang palisiya sa Pilipinas. Di man pud pwede nga mohunong kita og palit o mga produkto sa China tungod kay halos tanan karon kun gikan man sa China. Ug usa sa pinakadako nato nga buyer sa saging ug ubang agricultural products mao man pud ang China. Kung buhian nato ang atong pagsalig sa China, asa man kita mosalig karon? Alangan man og sa Amerika, musamot ka mahal ang atong palaliton. Gawas nga ang Amerika nagsalig usab sa daghang produkto gikan sa China. Wala ako'y napanglantawan ni ini nga misugot ang atong kagamanan nga mahimo kitang tigsagang sa posibilidad nga mubuto ang giyera sa Amerika ug China. Mao kini ang akong baruganan. Daghang salamat.